Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi, ka natong tanan. No? O karon no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili ipaday no. Shout out dai ko no kang Aying Igot from Tagaytay. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Amping diha pero minti. Paring Aying Igot from Tagaytay. Thank you kayo no sa pagpaminaw, amping mo diha pirmi. O karon no, akong basahon na nag-comment si Siri Rebecca. Okay lang idol, ingat ka dyan. Salamat kayo no sa pagpaminaw no, Siri Rebecca. O kang Ami Alexander no, from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa always din mga pagsunod sa sugilano no, magikan sa aming drama. Thank you kayo no, Ami Alexander no, from Atlanta, Georgia. Salamat kayo no sa imong gatag nga ginagmay. Thank you kayo. O kang Maricela Larawiran, thank you kanunay idol sa pag-upload sa mga nindot nga drama. God bless po. Okay, God bless sa diha no, amping peramente. Salamat kayo no sa pagsunod sa mga drama no nga akong kipang-upload gikan sa aming drama. Salamat kayo no, Maricela Larawiran, thank you kayo sa pagpaminaw. O kang Gisa Montesino, nindot kayo, salamat sa pag-upload. O ay sa paya no, Gisa Montesino, thank you kayo sa pagpaminaw. O kang Kitten Slav, kang Martyr in Town, aning Alice, daghan dyan babae, ingon ani karong panahon na, gibog na dyan nga dramaha para sa mga martyr. Always listening, kada adlaw dol, bisag karon pa ko nag-comment pag-usab. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Kitten's Live, thank you kayo. O kang James Savero no, grabe idol, kusog ang bagyo, kumusta ka na? Okay ra ko dol. Salamat kayo no sa pagpaminaw, amping pirmi o sa tanan nga sunod no. Aning dramaha, shout out din yung tanan o shout out tay ko no kang Sel Sapino no from Anahawan Southern Leyte. Salamat kayo ti sa pagpaminaw sa pagsunod sa sugilano no, magikan sa aming drama. Amping diha pirmi kanunay. God bless. Og shout out din yung tanan ha nga nagsunod din drama ha. Thank you kayo og karon di ta maglangan dia ang laing sumpay ning sugilanon. Nga sinuwat ni Generica Bidad. Ako ka lang. Part 15. Mo ato sa inyo. Kalma lang ha. Ay lang kayo pagdali. Total, nagduol na kayo karon si Alice. Mara. Kinsabay! Justin? Oh. Nga nung bidool ka masad sa akong anak. Madam, Di ba giingnan ko man ikaw? Palayo kang Mara? Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Mommy! Ayaw nagsadpa si Justin! O gano'n dili man? Demonyo ning tawhana. Di pa pahuwa ko ni siya sabay? Unya karon may ani ka na sadi di sa amo? Mommy, may anak na mi si Justin! Dili ba ni mo mapugnan nga magkita? Oh, di ay. Gusto nilang mo mapriso mo, ha? Unsa man, Justin? Gusto kang adtuon ako ang imong asawa? Aron sultihan siya nga gipahimudsan mo ang akong anak? madam, mupalayo ako. Justin, ayaw! Ayaw paglakaw, Justin! Siya, Mara! Mommy! Ginuhin mo maging palayo ang akong anak sa iyang amahan! Dili si Justin ang amahan anang imong gisabat. Mommy! Mao ka na ibutang si mong utok nga nabugo na! Mommy! Mara! Nung sa naman tao ng utok ni mo, ay! Bright ka man unta, pero nga nung imo magipasagdan, nga mahimo kang inahan, apan dili asawa! Mommy, mahimo na lagi ng gawastan si Justin! Mahimo lang ka na! Mamatay na ang iyang asawa, mahimo ka na! Oh! Mamatay pa ang iyang asawa! Mommy! Di na ko gusto ha, nga makita pa nga mo doon ni mo si Justin.
Kung dili ka gusto nga ako mismo ang mo papriso nimo. Bobby! Oh, no. Nasakpan sa ni Madam Carla. Ay! Ay, sorry. Sorry, miss. Sorry, Sad. Wala ko tuyo, Ikaw ni, miss? Hello, Justin. Miss... Kathy. Ah. Nalimot ka na ako. Kinsa ko'y makalimot ni mo. Toy, ay, okay pa ka nga makadrive? Ha? Oh, drive? Oh, yeah, sure. Okay pag ikay ko. Oh, maayo kay ganahan kay ko nga magsuri-suri din yung dapita. Okay, sige. May mo ba magsugod na ko karon og trabaho? Sure. Tora kong auto. Inom mo ng tubig, tiyo. Ayaw lang ito kapasa si Justin, ha? Klaro kay good nga. Tuwa to siya dito siyang kabit. Na? Dawatan na lagi, ti. Wala chance nga mabalik pa ang kalinaw sa inyong pagpuyo. Apan magpaabot ko, Romero. Magpaabot ko. Ano naman tayo gawi? Di na dyan ka makamaong masuko. Angay na ngay kasuko ni mo ang pagluib ni Justin. Unya, di mo lagi hapo siyang pasaylon. Oh, Romero. Unsa? Ate, tanaw na ko, no? Murag ikaw magyutingali ang dunay diferensya. Romero. Pasayloal, di ko tiya. Pero dili naman yun na normal lang imong sitwasyon ko. Ang inyong sitwasyon. Ug ang imong pagsabot sa mga nabuhat nga sa ni Justin. Ingon lang yun tingali ni ini ang buhaton sa taong mahigugma, Romero. Sabot. Naibaw ko. Para ninyo. Nabuang na ko. Kiwa na ko'y respeto nga gibilin para sa akong kaugalingon. Tingali makaingon mo nga. Nabugo na gid kaayo ko. Ngawa na ko'y buot nga. Ako na lang tunlon bisan unsa kadako ang sa akong banan ako. Pero kung may kugma ka, Romero, makasabot ka sa akong gibuhat. Ate. Pero wala ko'y mahimo sa akong gibati para sa akong bana, Romero. Tungod kay niya na siya sa akong kasing-kasing. O hangtod sa hangtod nga magpuyo na siya sa akong kasing-kasing bisan unsa paysa nga iyang mabuhat diri nako. Ate. Ayaw ka ba na ka, Romero? Akong isaad ni mo nga. Nga dili na ko maghikog pa. Ano, yun? Mga pagsuway lang sa among kaminyon ang nahitabo karon, Romero. Kung natintal man siya sa laing babae, moabot ra gyapon ang higayon nga makamatngon siya sa iyang sayo. Ug maghandom siya nga magtarong na gid siya sa among kaminyon. Hey, may problema ka, Justin? Ha? Ganina ka na yung hilungon kaayo. Doon na lang ko yung gaming problema. Pero, okay na ko. Maayo noon. Asa man gusto ni mong musuroy, ma'am? Gusto ko dapin sa dagat. Okay. Dadon ta ka sa usa ka dapit sa dagat nga wa pa mabunog sa mga turista. Sige. Mas ganahan ko, ana. Okay, ato ta. Pero
Udto naman. Kuan na lang, maghapit na lang tagpagkaon. Aron kung bisan asa ta maaptan sa kagutom, di ta mapas mo. Okay ka? Oh, okay kayo. Kanang problema, di na maayong tutukan og maayo. Bitaw. Ay kabala ka. Di na madisgrasya. Focus kay ko sa kung mga mata sa persada. Maayo. Paniguro gyud ha. Lagi. Aray mong kape, madam. Salamat, Mayong Timoy. pagbuminaw sa Lex Pinon. May problema ka ba? Ay, padaan ang problema, Madam Carla. Ang importante nga, naibawaan na nato kung kinsa ang nakasa. Alice? Madam, mahimong magigsulti ko nimo. Sige. Kanang kita lang duha. Mahimo lang unta, madam. Okay, Timoy. Biyahe mi si Alice. Madam. Sige, day, alis. Magpauliun ako. Nganong niya ka? Sorry. Nganong kung- imo magipapahawa si Justin, madam? Tungod kay dako siya usa. Unsa may sa kumbana? Wa pa dahil siya musulti nimo sa iyang sa nimo. Uwa pa, madam. Bitin ang imong bana. Nahibaw ka ba, anak? Madam, unsa magiday sa ni Justin? Iyang gilugos ang akong anak. Si Mara. Unsa? Gilugos ni Justin ang akong anak. Si Mara. Ug mabdus kini. Salbahe siya. Iyang gipahimuslan ang akong anak. Madam Dili! Dili ka magatuo? Misali ko sa imong bana, Alice. Apan salbahe siya. Ug tungod sa iyang gibuhat kang Mara, gipalayas ko siya. Dili! Dili ko makadawat ang gibuhat sa kong anak. Sa tanang dili na ko gusto ka ng kabit-kabit. Uguha ko magtuo nga sa akong anak mahitabo ang akong kikahadlukan. Sorry, Alice. Pero ako mahimo sa nahitabo sa akong anak. Tungod kay ako siyang anak. Dili na ko siya mahimong ipapreso. Tungod kay mabdo siya. Pero ang ibang bana ang mahimo na kong ipapreso. Tungod kay kipahimuslan niya ang inosente kong anak. Madam! Madam Carla! Dugaan na. Madam Carla! Madam! Madam! Tabang! Nantimay! Tabang, Noy! Noy! Noy, tabang! Ang sa mercy, Madam Carla. Magali! Nanuna to siya sa ospital! Andaw mo na ko sa ganan. Madam! Kisang ninawag. Si Mommy. Hello? Miss Mara, kabang ang imong mami diya sa ospital. Unsa? Ngano na ako sa ospital? Unsa nahitabo niya, ha? Diya sa kasing-kasing. Oh my God. Hayon sa ospital, ha? Wow. Ninuting na pita, Justin. Mingaw kaayo. Magkapangunahon na tagtarong din niya. Bitaw, mausan yung paborito na kong surayanan sa una pa. Okay. Tuwid pa. Pwede mangutana og personal nga pangutana? Unsa na? Sure ka nga ulitaw ka? O lagi, ulitaw ko. Aw, may noon kay honest ka.
Anis man gyud ko. Ikaw, unsa man ka? Daga pa ka? Nga na di ay. Minyo na ba ko sa imong pananaw? Dili oy. Daga pa kay ka. Nindot man kay kaglawas. Aw. Mao pa. Salamat. Salamat sa komplimento. Excuse na ha. Ako na ning tubago. Hello. Nganong nanawag man ka? Justin, tabangi ko. Niya ka rin hospital sa mommy. Usa? Kaya takis niya sa sakit sa kasing-kasing tungod sa imong asawa. Usa? Sige. Muha na ako karon dayon. Justin, may problema ba? Kuan, ang akong agawon. Tuwa karon sa ospital. May ba kung ako siyang atuon? Okay. Magmotor na lang ko. Makadrive man ka, no? Okay lang. Sige, lakaw na lang. Unaha ang imong trabaho. Okay, sige. Salamat. May nahita po. Klarong kayo. Tawagan ako si Romero. Unsa? Tuwa ka ron sa ospital si Madam Carla. Gidasin ni Noy Timoy. Una, gitaki siya sa sakit sa kasing-kasing sa inyong panagsulti. Oh, Romero. Naibaw na ko sa tinuod. Tinunoon sa. Nga si Miss Mara di ay ang babae ni Justin. Ug mabdo siya sa anak ni Justin. Unsa? Ug nahibaw ka na sabihin ni dili ba? Pero wa ka lang musulti na ko, Romero. Unsa? Ay, kwarte. Di ba? Mahadlok lang ko musulti bitaw ni Mutig ni. Basin kun. At ang iyong kasing-kasing ba? Anong gibuhat pa ni Justin, Romero? Tinuod ba nga iyang gilugo si Miss Mara? Ha? Gilugos? Di oray. Usa? Kaya usa man gina tinuod, Romero? Ate. Ay, bahala na lang niyo eh. Nabulabog naman yun eh. Kana sila te, Justin ug Mara. Uyab yun na sila. Dili man bumutuo nga gilugos si Miss Mara ni Justin, oy. Pero mas mutuo pa ko nga si Miss Mara ang nanglugos kan Justin. Unsa? Sa ato ba? Uyab ko na sila, Romero? Oo, lagi ti. Daan naman kung nagduda nila, good. Pero wala nyo kumakita nila sa ato. Pero kana si Miss Mara. Mura nag-asawa nga mo, tatar ni Justin. Kalma lang, ate. Kalma lang, ha? Kalma lang, bakit? Basin mapatay ni mo si Miss Mara. Di ka na nga itong agaw, no? Huwag man na hinungdan. Igat ang dako. Nakakita bitaw ka ng mga lihok. Mura dyan, manintag laki pirme. Bagong sa Lex Pinoy. Ate! Hoy, ate, asa mga paingon, oy! Miss Mara, Justin! unsa may nahitabo? Justin! Unsa may nahitabo? Gitabang pas mami sa mga doktor. Niya na ang doktor, oh. Ni Adiring ospital ang inahan ni Mara. No! Si Mara ka nang umihilag ug maayo sa kabangon sa doktor. May nahitapok yun sa iyang inahan. Murag dili maayo ang balita sa inahanan ng Mara, Dak. Hello, Ate Alice, Romero? dautang balita. Si Madam Carla ba? Patay na. Unsa, Romero? Mao ka na, patay na siya. Wa na matabang sa mga doktor. Kung kinahanglan dyan nga magbantay yung ka. Nga naman. Basin pasangin lang ka ni Miss Mara nga mauwi lang kaingon sa kamatayon siyang inahan. Siya ang mipatay sa kaugalingon niyang inahan. Ha? Nasakitan og maayo si Madam Carla sa iyang binuhatan. Unsa? Siya ang mipatay siyang inahan tungod sa konsumisyon. Bye, Romero.
Ay napagilak. O ano rin mahimo? Patay na si mami niyo. Patay siya ni Alice. Oh. Mara, Kung wa magigsulti si Alice ni Mommy, buhi patingali ka ron si Mommy. unsay buhaton nimo? Ikaw ang tunay buhaton. Patagmang imong asawa. Oh, unsa? Pati si Alice. Mara, Kung tinuod ka mahal mo hanggang imong anak. Pati si Alice. Justin! dili! Nganong dito ka sa kumbay? Ha? Nganong nakiksulti ka ni Madam Carla? Gusto lang ko makutana kung anong iya kang gipapa sa trabaho, Justin. Anong masuko ang ka? Ako ang angay masuko tungkol kay nahibaon ako sa tinuod. Unsay tinuod, ha? Ha? Alice! Unsa? Unsay tinuod? Unsay mo na discovery, ha? Ha? Unsa, ha? Nga uyab mo si Mara. Ug nga ikaw ang amahan sa iyang gisabak. Gusto ka! Siya ang amahan sa akong anak. Kung tiwang kay gamit! Tiguang ka na! Baog ka pa! Patyuti ka! Patya siya! Tiwasin na, Justin! Kinahanglang mahanaw sa itong kinabuhi ka na si Alice! Patya na! Wa na siya maglihok. Nagdugo niya mo. Patya ng imong asawa! Aron gawas no na ta o makabawsam ko sa akong inahan! Kinahanglang ato siya mahagbong sa dagat. Ay, kabala ka. Ato siyang hihagbong sa pangpang. Pagdali! Oh. Nakamatno ni si Alice. Ano mga bangis man mo na ko. Nga naman, Justin. Gimahal ko man untay ikaw. Sorry, Alice. Pero wa na ko'y gugma nimo. Pero may panumpaan kita, Justin. Hangtod sa kamatayon. Kau ang angay mamatay! Yan ang bangis, makabog. Mara, ay nagbugnoa si Alice niya. At yun panimpayahan na! Mara! Lagi! Mara! Mara, unsa ba? Ay, naipasinti mo ka po! At imana ninyo, kinagpiti ko sa! Sige na, sige na! Ikul baan mo ko eh. Hapit to na kasi Alice sa ilab eh. Basin o gipas kita sa itong Justin eh. Init na ba ning oo ka rin mas tao nga magbisyo eh. Sus. Oh, ang sabi na nawak. Uy, sino Timoy man eh? Hello, Noy Timoy! Romero, nabangi ko to. Nadisgrasya si Miss Mara o si Justin to hospital. Unsa? May nanawag din sa bahay. Nabangi taon ko. Di sila nataas sa hospital nga gi-admitan ni Madam Carla. Ano taon ko to? Oo, muna ko karon tayo, Noy. Unsa na pagkitibuan, Noy? Hello? Oh. Unsa mo na pagkitibuan, oy? Ako ba kang sultihan si Alice, no? Kung may daotang hitabo na ni Justin ug Mara. Pero kung ako sa sultihan, basin, magagubot sa ospital kung maadto siya. Ibago na sa utok si Miss Mara na. Ay, sultihan ako siya, eh. Ay, naabot ako. Ay. Te! Te, Alice! Te! Huwag
Ay, mutubag. Ate Alice! Uy, abli mo laging buta. Wa magilaak. Inaungsam ng mga butang sala. Nagkaguliyang man eh. Oh. Eh, mura mo doon nagkarambula din eh. Kaya na may nabuak ang botilya. Buak? Buak ang botilya? Ate! Ate Alice! Ate! Ate Alice! Oh, ate tubag yung tao di oy! Gisa ka kagdaw ang tao di! Ate Alice! Nay! Ate Bay! Nay! Maayo ka niya, Adi Casimiro. Wala ko may baw ko sa akong buhaton do. Nausaman ni sila, oy, kalit man na disgrasya. O yan ay maron si Miss Mara Justin. Di tabang pas mga doktor. Unsa? Natawagan ako ang ilang family doktor dong. Tuwani sa operating room karon. Nga naman Nay? Nganong ako may mong pangutanon ay. Nakalitan magani ko. Samang ka. O niya, asa mas ladapit mas disgrasya? Sa kawa sa Sudan. Ambot kong asat sila pa ingo nga nagpabukid man. Nagpabukit? Silang duha lang? Nagtaban ni Aldi ng duha, Noy. Adi ako na, Nay, ha? May tawagan ako kadiyot. Masya si Alice, oy. Wala man siya dito sa ila. Dili siya matubag sa phone. Kaya si Carlin, otro sab, di siya matubag. Naunsa man ni sila, oy. Mara, may kinakamata na ka. Dr. Martin, O ako, kumusta na pamati ni mo si mong lawas? Oo, ayaw una. Ayaw una pugsa sa pagliho. unsay nahitabo. Ako ang angay nga mangutana nimo kung unsay nahitabo. Nganong nadisgrasya man mo sa sakyanan? Nadisgrasya. Doktor, ang akong kauban, si Justin. Kahain siya. Naa siya sa pikas kwarto. Dako-dako ang iyang kadaot. Tungod kay ang iyang ang dako kaayo og samad. Unsa? Dok, ang akong baby. Sorry, pero nag-bleeding ka na sa pag-abot ninyo dinhi. I know. No. Ilan akong kadlaw din sa ospital. Usa ka semana na. Unsa? Di na lang ko palabot ini, oy. Ngano man eh. Wala mabalik si Ate Alice din sa ila. Nya, si Carlin, di sa makontak. Naunsam ni mga tuhan na, oy. Ramiro, Nay. mayo kay niya kasbay. Tabangi ko sa buhatonon din niya. Wa pa man ko papahaan, oy. Trabaho una ako, bisan kun. Patay na si Madam Carla. Ay, kubiyay din dito kay... Oo, ako may baw kung saan ako ng atong agaw nga naibilin. Inuhon, nakamatngo na na og buo si Miss Mara. Oh. Si Miss Mara na nawag. Kadiyo sa dong ha, tubagon sa una ko ni. Hello, Miss Mara. Ari diri sa ospital. Doon ako ipabuhat ni mo. Unsa man na, Miss? Ipalubong ko sa labing daling panahon si Mommy.
sa ospital. Hello, good morning. Nurse, Kumusta na pamati mo si mong lawas? ang imong tingog. Nga naman ang akong tingog, ma'am. May nainumduman lang ko sa imong tingog. Parehas ka og tingog sa akong mga hod. Mo ba? Ahain mo naging mong mangut karon. Bata pa siya nga. Wa na kami makita. Mo ba? Yan ang dili man ako malihok ang akong mga tiil. Ano ni? Makakapagpaminaw sa Lex Pino. Yan ang imong doktor. Siya nang musulti nimo. Excuse, ha? Hello, Doc. Hello. Ano lang ko sa gawas? May tagpadawat lang ni ate nga wa na si mga til. Ate Alice. Ate, ayaw ka balaka. Magbayad ang tanang tao nga nakasahan ni mo. Magbayad sila. Iwanong lang niya akong wheelchair diya sa kilid sa higdaanan sa akong pasyente, miss. Justin. Justin. Nakabati ka ba na ako? Justin. Kung nakabati man ka na ako, maningkamot ha? Nga makalabang ka na ng krisis sa kinabuhi ng imong yatubang. Ayaw ka bala ka. Buhaton ko ang tanan nga mabuhi ka. Nagkaon mo kinta man eh. Ay, salamat na nawag si Carlin. Hello, Carlin? Kumusta na diha? Ay, Carlin. Masiluan dyan ko, ha? Ako do. Naningkamot dyan ko nga. Matiban si Ate Alice. Pero, hambot. Ay, kulong sa rin ako sa magsulti ni mo. Isulti ang angay ni mong isulti. Si Ate Alice ba? Missing? Ayaw ka bala ka. Di anak ko sa Ate Alice. Unsa ingon mo? Naani mo? Niaka sa tong dapit? Kasa lang ha? Naunsa naman si ate? Ikuyuhan ko ko eh. Ikuyuhan kay. Pero wa kay sultihan nga gikuha na nako si ate ha. Ipagawas diha nga missing cute si ate. Ha? Oo. Oh, salamat in tao. Abi na kong patay na sa si Ate Alice nga akong magkitaan. Unsa na diha kabus mga mananap. Naulian na si Miss Mara pero nakuhaan siya. Mao matong sulti ni Timoy nako. Unang kapa na niya. Nakaingon bitaw ko nga sayo kayo ang ilang gaba nga mihapak. Unya ang way po angod nga bana ni Ate Alice. Labong gikabaan. Wap amauli hangtod karon. Blanco pang utok. Kinabagok man. Brisi niya. Dako ka sagsa ni Ate Alice oy. Basta manggabit gani ka, dako jud ang tulubago na sa Ginoo. Pagguwat na jud gaba na. Kay way kabit-kabit nga happy ending. Salamat sa kasayuran, Romero. Lain pa ato ba? Kumusta naman si Ate Alice? May problema siya. Problema pero di tayo paragod.
Anong naa naman ni mo si Ate Alice? Naanak ko si Ate Alice. Tungod kay Tungod kay unsa ha, Carlin? ako silang nasundan. Unsa? Si Justin o si Mara ang midakang Ate Alice nga uwa na ipanimukot. Kung mauna, niya ka na gyud sa atong dapit. Oh, Romero. Carlin, haay makakaroon ha? Ayaw na lang pangutana. Huna-hunaan na lang nga uwa ko ining dapita. Oh, Carlin. Romero, maihangyo ko nimo. Oh, sige, unsa man na? Padid ikanunay ang mga lihok nilang Justin ug Mara. Oo. Palitan ako sila. Salamat, Romero. Bye. Kuwang pa ka nang nahitabo ninyo, Justin. Mara, kuwang pa ka na. Justin, salamat kag gibukanan nimo ang imong mga mata. Nakabati ka ba na ako? Justin, karon nga wa na si Mommy. Mabuhat na nato ang tanantang gustong buhaton sa tong kinabuhi. Wa na mo badlong pa nako. Tuod, wa na ko mahibaw kung hain karon si Alice. Kita lang ang duhang misangko din sa ospital. Nakasabot ka ba sa kong gisulti? Wa na si Alice. Namising siya. Hello, ma'am. Gusto kang mukhaon? Nahibaw ko nga pait ang imong gibati karon tungod sa imong kahimtang, ma'am. Dili na ko makalakaw. Kuan, daghan naman sa mga paagi karon aron makalakaw ka, ma'am, na may mga artificial nga mga tiil. Ma'am, Nganong nabuhi, mamangko. Namatay na lang unta ko. Wa na'y kapuslanan nga mabuhi pa ko nga wa naman ko'y tiil. daghan mang mga tao karon nga wa nay mga tiil, ma'am, pero malipayon gihapon. Kisay nga ni mo, day. Kathy, ma'am. Kathy. Og ako ang imong private nurse, ma'am. Ako ang gitawgan sa usa sa imong mga doktor, ma'am. Mao nga ni ako. Ako'y mo atiman nimo. Salamat. Way sa pa yan. Ang akong cellphone. Olo, wa man kay cellphone nga niabutin sa ospital, ma'am. Wa man kay bisan bag na lang. Nay Timoy. Miss Mara, ugma na ang lubong sa imong mami, day. Maayo. Ang akong sakinan. Napaguyod na ba ni Mas Talier? Tuan na, miss, pero pamagayo ni. Noy Timoy, kami ra bagyong duha si Justin ang na-recover sa among nadisgrasyahan. Miss, nga naman di ay, doon na mo ikauban. Wa. Sige, bye. May Miss Mara. Nganong kami ra bagyong duha si Justin ang nada sa hospital? Kahibulungan nila. Mayong pagbumilaw sa si Lex Alice. Pinoy. Ang akong mga kauban sa pagkadisgrasya. Niabas sila ni ining ospitala. Wa ko mahibaw, ma'am. May kauban ko. Ang akong bana og Kinsa, ma'am? ang iyang kabit. Oh, tuod, ma'am, nga no din disgrasya man mo. Tungod kay Kay unsa, ma'am Alice? tungod kay gusto na kong mamatay. Unsa? Gusto kang mamatay? Oh. Kay sakit kayo nga akong nadiskubrihan. Sakit kayo kung madiskubrihan mo nga giluiban ka na sa imong bana. Mahal ko kaayo si Justin.
Mga nga sakit ngin kaayo. Sa diyang nahibawan ako nga doon na siya'y kabit. Ug mabdos pa kini. Aw, angay lagi kitagmon ang mga ingon anang kasihas tao, ma'am. Unya, ma'am, nga nang nadisgrasya man mo. Pinapagpanumpaan kita, Justin. Hangtod sa kamatayon. Ikaw ang angay mamatay! Bangis mo ka mong Mara, ay nagbugbuka si Alice niya. At yung panimpayaan na! Mara! Sige, Mara! Mara, unsa ba? Ay! Mara! Ma'am Alice, ma'am. Ayaw lang una kinumdumi ang nangagi, ma'am. Ma'am Alice, ayaw lang una kinumdumi ang nangagi, ma'am. Pabaskog lang una. Total ka ng taong mga dautan. Magbayad maginos ilang pagkadautan. Muhila ka na sila og dugo, ma'am. Pero ganong bangis man sila na ako. Tungod kay mga demonyo na sila, ma'am. Itom o kasing-kasing. Pero ang gapa dili magsabak. Makabawas ra ka anang mga tawhana, Ma'am Alice. Makabawas ra ka. Nganong dinipad gihapon kabutingog, Justin. Pero igor ang magkamutanaw na ako. Ayaw kong pakulbae ba? Niya ang mga gamit nga imong gipahatod din ma'am. Ano'y Timoy? Tanawa si Justin, oy. Muram na siya dili na makasabot sa kong isulti. Tungod ma'am. Andam na ang lubong ni Madam Carla. Kano sa ang lubong? Ugma sa alas 2 sa hapon, ma'am. Karon nga patay ka na, Mommy. Mabuhat ko na yun ang tanang gusto na akong buhaton. Wa ka na nga magbuot sa akong buhaton sa akong kinabuhi. Og kami na si Justin, ang mupadagan sa negosyo na to. Hello. Kathy, Nagabati ko nga, pwede ka na ko nung mugawas, Ma'am Alice. mugawas na ko pero ang akong bayranan. May nanawag din sa ospital. Usa ka... Carlene? Nya siya ang nipahiluna sa tanang bayranan. Si Carlin, Oh, kisa na si Carlene, ma'am. misulti na ko ni mo, di ba? Nga may igsuon ko nga si Carlin. O parehas siyang tingog ni mo. Mao pa? May diferensya lang gamay. Buotan kay kag tingog samtang siya. Siya nga igsuon ako isugon. Puno sa kasuko. Di naman kay mga ingon anak, ma'am. Magkaparihas usahay. Unya, kisa may makatabang nimo, ma'am, aron makagawas ka na. May tawgan lang ko, Kati. Si Romero. Pwede bang manghuam ko sa cellphone ni mo? Sure. Ate? Ate! Romero. Oh, ay, may bisita ka di ay? Siya si Kati. Ang nurse nga nag-atiman ako. Ay, oy. Hello, miss. Ako na si Romero. Ako ang tigatiman ni Ate Alice. Ay, Romero. Gibayra na di ko ni Carlin ang akong bill din sa ospital. Excuse na ninyo, ha? Sige. Ate, hay man si Carlin. Carlin? Ay, igor mang nanawag si Carlin din sa ospital. O iyang gibayran ang akong mga bayranan din. Ni si Carlin, te. Nagkasulti mi sa phone. Siya ang miatiman ni mo. Midani mo din sa ospital kaya nasundan mo niya. Unsa? Mora, te. Hay man si Carlin, ha? Uwa man siya mapakita na ako, Romero. Pero nagsabot yun, mi.
Pero may gihatag o giasahan siya nga private nurse nga moatiman ako. Katong babae nga may gawas? Oo, mao ka to siya. Mo ba? Tepa ha? Ako sa tawgan ha? Sige ko no. Nanawag si Romero. Hello, Romero. Diyan ako sa hospital, Carlin. Haan, magka. Padawin ako sa airport, Romero. Ikaw una ang atiman ni Ate Alice, ha? Ako lang nabayaran ng ospital. O gusto ko nga ikaw ang mubantay ni Ate Alice. Ay nagpaduulan niya sa Justin. Oo, Carlin. Pero asa man yun ka? Gitawag na ko sa kontrabaho. Busa isalig ko lang una ni mo si Ate Alice. Nagkinahanglan ko og kwarta alang sa mga tiil ni Ate Alice, Romero. Basta protektahin siya batok kang Justin. Wow. Duduhaan pa itong ulian, Carlin eh. Dili mo ko makatingog. Muro manong napiktuhan ang utok sa pagabangga sa auto. Takong isik sa matsa Oh, unang gaba na niya. Sila ang nakaingon nga napungkol sa Ate Alice. Busa magbayad sila sa ilang tanang sa. Carlin, Magpadaday ko ni mo kwarta. Ug dadaa si ate sa address nga akong i-text ni mo karon. mo ba? Ibalin ni mo ba siya, Ate Alice? Oo. Kinahanglang protektahan si Ate Alice gikan sa salbahis niyang bana. Gusto ka? Sige na. Ready na ang bahay nga inyong balhinan. Ayaw ka balaka. Ako'y mo sweldo ni mo, Romero. Mayroong sa ayaw lang, Rex Carlin, eh. Pinoy. Libre na rin akong tabang ni Ate Alice. Libre na niya akong kaon. Okay na ko na. Dawata lang ang tanan akong ipada. Tuod, may nurse kong gipaatiman ni ate. Kati iyangan, makatabang siya ni mo. Uy. Paragod na nugon ka man, God. May importante kong atiman nun, Romero. Busa itugyan ko lang una ni mo o sa private nurse si Ate Alice, okay? Carlin, Sige, ihatag kang ate ang imong phone, bi. Makigsulti ko niya. ate, makiksulti si Carlin ni mo. Romero, unsa may imong gisulti kang Carlin? Oo, amante. Naibaw ba siya nga ni ako sa ospital? Oo. Di man na ako ikalimon ko. Pero naglibog lang ko. Unsa may imong nalibgan? Wa. Unya na tamang sulti eh. Unsa pa may imong gisulti ni Carlin? Ako naman ko ilang gisulti di gawas sa na-hospital ka. Maura. Salamat. Sige, sorry sa mo. Hello, Carlin? Te, kumusta, te? Carlin, kuan... Ate, sorry nga dili ko makatiman ni mo sa ospital, ha? Gitawagan ako sa kong boss. Di na ko mabalibaran kay dako ning kwarta. Ikaw gid ang miatiman ako. Ako ang nagdani mo sa ospital. Pero may gibutang na kong private nurse para nimo. Kafi angan. Nagkahimamat nami. Ate, ligtayi una ang imong bana. Ha? Nahibaw kong gipasakitan ka ni Justin. Ug di na ko siya mapasaylo ini. Carlin! Bayran nila ang naputol mong mga tiil. Carlin! Paabuta lang akong pagbalik, ate. Magkabawas ka ra. I love you, te. Bye. Romero! Kalma lang, oy. Nahibaw si Carlin nga gipasakitan ko ni Justin. Mao grati. Busa, sundo lang una na to ang tambag ni Carlin, ha? Mubalin lang una kag puyo. Romero! Ate, okay ka din sa bintana, dapit. May okay, kay nagatubag na sa bukid. Okay na ko, Romero. Biyain na lang ko din. Nino tinapit ate, kay layo sa mga silingan. Inya, nabad si Coral. Hangtod si Carlin. Nahasol na hinuon sa akong kahimtang, Romero. Oo, buotan magyud ang imong manghot tikod. Pero, ako ba, may nahibudngan lang ko. Ha? Si Carlin ba, misulti siya na kung nga siya ang nakasunod ninyo.
ug nakita niya ang pagkabangga sa inyong gisakyan, mao nga gidaka niya og laing hospital. Ang ako nalibgan, kay wa gyud siya manawag na ako sa dihang gitabang ka pa. Karon lang siya manawag nga magagawas ka na. Dugay kong nakamatngon, Romero. Ay mao lagi. Mura man og dunay Say, ah, dunay unsa, Romero? murag naglikay si Carlinte nga magkaabot mi sa ospital. Ha? Og naglikay siya nga makita nimo siya nigbukas sa imong mga mata gikan sa daghang operasyon. Romero, Unya ako naglikay sad siya nga magkasulti mi. Kay milakaw madayon siya sa dihang padong nako sa ospital. Justine, love, kanasama ka mo tingog. Miss Mara. Miss, niyanay mong gipapalit na kong gamit din sa hospital, miss. Ito, unsa may mong plano ni Romero. Taktak na siya sa trabaho. Pangitan na naglaing ikauban ni mo sa trabahoon sa bahay ni Timoy. Tungod kay sugod karon, wa na'y Alice o Romero dito sa bahay. Oh, miss. Nakabati ka sa kong gisulti, Justine. Sugod karon, kitang duha na magbuot sa bahay. Hangtod na sa tanang negosyo sa akong inahan. Tuod, sino'y Timoy ni bahala ni mo din sa hospital, ha? Maatuon ako sa beach resort. Oh, okay ra ko kung matakta ko. Mao na dong. Ay, mingaw na ko dito sa bahay. Aw, ayaw ka bala ka, no eh. Mag-chatmate lang gihapon na ni Timoy, aron wala ay ba? Maysan. Bitaw, Sa man ha, nakita na sa Alice. Nawa man ka ni. oo, ni Timoy. Nakita na si Ate Alice. May noon. Noon sa man siya. Ako na lang siyang natutulan sa private hospital sa Burgos. Mao ba? Noon sa man siya dong. Nala ay, giatakis kas pa. Tarong mo din numirong tapalungot. Mo lagi, noy. Kung doon ay, mitan eh, kung doon na magimungutan na bahay ni Ate Alice, noy, ingnalan niya nga, na hospital kay giatakis kas pa. Okay ra ba din, he? Okay naman, miss. Daghan man ang guest. Maayo. Tuod, ang room 206, dili na'y paggamit, ha? Kay doon na ni mo gamit, ana. Okay, miss. Hello? Hello, Miss Cathy. Hello, Linda. Uy, Miss Mara. Hello, may garas lagi ng imong aping. Nadisgrasya man gud mi. Kumusta ang imong pagstay? Enjoy ra ko. Sorry di ay nga wa na ko makontak akong i-recommend unta ni mga driver. Ay, okay lang, uy. Nakakuha naman sa ko og maka-drive na ako. Gawas pa, kung maapiki cute, maka-drive naman ko. Mao ba? Mayo Mayo hinuon. Pinon. Excuse na, miss, ha? At iman na mo ang kwarto sa taas. Linda, dali na. Yes, miss. Room 206 ang ilang limpyuhan. Klaro kaayo nga si Justin ang iyang ibutang sa room 206. Maayo tingaling bisitahon ako si Justin, ha? Ano, Justin? Ay, kita karon no. Kaya na-missing yung mga asawa. Unya, patay na sa si Madam Carla. Wana'y masuko ninyo. Pero dong. Mas maayo gud nga basulan mo ang imusa sa imong asawa. Kay ang luha sa asawa dong makagaba.
Yan ay nurse. Hello? Ay, mugawas una ko dong ha, Justin. Nabitaw imong nurse. Ako din. Hello, sir. Uy, mabuka naman di ay ang imong mga mata, sir. Okay na ka? Kumusta ang imong pamati? Paningkamot nga mabaskog ka, sir, ha? Kay daghantag buhatonon. Ug sunda ang lain pang anib ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Ako ka lang. Og palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.